Bes, nakapasa na kag project sa diha? Nga katong tag 150 ang price? Unsa na pagpasa sa diha nga dagang ginangutang sa 300 kay first day of class na next week. Nanako Marieta, pag andam na jud na si mong 300. Unsa na pagbayad nga wala ko'y kwarta. Naa kay cellphone. Sud pag wala pud kay load. Both of them naa. I-share lang na ko ni nga after this video. Why nangutan na teacher? Paminaw te, wala na gani kay kwarta, wala pa kay nakapalit og school suppliers. Unsa nimo pagkuan og 300 nimo? Nga naa pa jud kay pasahonon nga 300 nga project tapos school supply pa nahabot og 5,000. Purgaba na lang ni mga pricing. Halakap, mga gaya na jud ako niya. Uy, ting klase na, basig wala ka extra money diha, pila na may nabilin sa mong kwarta diha. Nya, hapit naman ang ting klase niya, sige ragpondo sa balay, tas walay kwarta. Kung gusto mo mga kwarta parehaan, dapat nag-download po mong Telegram daan, kay dito ta mag-contact. O na, kung nalabihan ni mo ni ang video gikan sa Facebook, add to sa comment section or sa description na dito ang link para direkta ko nimo makontak. Kung sa TikTok manggaling nimo ni makita ang video na ito, add to sa akong profile o link sa akong bio. Bitaw mo ni ang gitawag ang Cubits Cube. Para makakwarta mo, kailangan mo mag-invest ani. Pero don't worry, kay dili mawala inyong kwarta ani. Dili pa rin ang uban, kaka-recharge lang ganini sa inyo wala na dayon. Pero kining Cubits code dili gyud ni mawala, di mo magsisi ani gyud. Di lang invest imong buhaton. Mag-join po ka sa ilang palaki winner kung pila imong madawat. Napoy 10 USDT, 20 USDT, 30 USDT o pataas. Para sa daghang pangutana, kontake lang gyud ko niyo sa Telegram. Den mo na to. Uy, kamong duwa diya nag-usap pa mo diha, mag-check up pa mo diha nga magklase na. Itawag naman siyang teacher, Mara dito. Hala, thank you. Kung nakay daghang friends, pangitag friends oy kay para daghan kag earnings makuha nimo. Ay pagkalimti ng utang ni Junjun nimo. Pangnin na siyang balay. Sige, sure.